Kahandusanan sa usa ka babayi nga si Chuchay nga nagproblema sa iyang mga pananom nga pako kay kuha sa iyang mga silingan or giharbis ba to? Giharbis. Okay, naa si Chuchay diri sa among istasyong kahandusanan nga wala pa marehistro. Og ania si Attorney Gloria para tambagan si Chuchay sa Tambag Balibag. Okay? Mao ni si Sige, pailay na mao ni si Kuan Chuchay mga kandusanan. Chuchay mag-hi ka kasi live tayo ngayon. Hi, hello po. Okay. Ni ako karon sa kandusanan. Isugid ang imong kanang problema. Isulti. Tinuod ba ni giharvest ang imong mga kapakuhan? Oo, giharbis Okay. ang akong kapakuhan. Sige, istorya ang imong problema. Mao lagi kini ang akong problema karon. Nga ni anhi ko dinhi sa kahandusanan. Tuda-tudahi aron. imong tingog para madungog makadungog ka sila sa kay. among Sige. Oo. Mao kini ang akong problema karon. Ning anhi ko dinhi sa kahandusanan para i-share ang akong problema aron mahatagan kini og pagtagad og kasulbaran. Okay. Ani ako kay aduna kasi naamang gud koy dako kaayong luna nga pakuhan. Ang akong problema imbes na hapit na kumuani sa dihang anihon na unta nako aduna na ining una pag-ani unsa may akong buhaton ani nga hasta kapila na gyud na nahitabo. Wa gyud ko makaani bisag kausa pa sa ako dako kaayong luna unta na dinha nga pakuhan pero wa gyud ko kaani. Wala jud ka Maunang kaani. naglibog kog unsay angong angay na kong buhaton. Sige. Unsa ba talagang akong Okay. buhaton ani? Oh. Nakadungog ka kanang Sige, attorney okay. sa iyong problema, iyong kapakuhan bisang moani siya. Giharvest maguna-una sa mga Bisa iyan ang tanan kung Dili na tayo mention ng kuan, oo. Dili ta mag-mention og tao nga sige, isa. sige. Maayong hapon mga kahandusanan nga naami karoy bisita ang iyang problema about sa iyang luna nga kapakuhan nga giharvest og laing bis iyon ang tatong harbisonon giunhan siya harvest lang siya ang manuntang tag-iya. Nga ato ni siya taga-agpagtagad kay bugat-bugat pa ba nga problema niya ang tahon kay nagasto ba ni siya mga kuan abono. Oo. Ang kanang problema nimo sa imuhang kapakuhan, Madam Chuchay, ang ang imong buhaton primero. Imo siya ipatawag sa purok president. Pagpatawag nimo ana sa iya ha, Apila na pud ang kanang mga kuan ang CBO. unya na siya. Padulong na taan na. Humaling mo ana, mag-advise ka dito sa atong purok president, Madam Chuchay. Imo na nang gibuhat wala pa. Wala palagi. Wala pa Diretso jud ko mo na. dinhi sa inyo. Maayo. Para ma-advisean gid ka namo og todo, no? Ana na siya, maadto ka sa purok president, mangayo ka dito og suggestion nga Si angay patawag nimo do sila tong mga tao nga kay bala makakana kay ebidensya nga sila gina mismo. Oo. Na Naa, picture good. gid nimo ay Naa, dako man kag ebidensya. Unya pag abot nimo ana adto ka sa barangay. Pag digapon sa maariglo, iabot gina siya sa korte. Nao. Sa korte gina siya. Kung di siya maariglo kay Madam nagasto ba ya ka ana? Oo, dako gyud ko nagasto din ha. Dako nga kantidad Oo. akong gibuhian. Puro kung di gapon na siya maariglo sa korte, kung di gina siya mabayad, simple gapon na siya Madam. Magpauban siya CBO. Dili. Ana siya. Ipabarang na siya. Mao ba'y pinaka-the best gyud siguro nga solusyon? Ipabarang na siya nga magsukas siya pako. Mao ba? Oo. Good. Magsukas siya pako, ana. Oo. Imo nang Maayo gyud buhaton. nga na-advisean ko nimo ing anak gyud. Oy, okay ra na siya. Ana siya kay bisag ako to kuan ko attorney, mutuo ba gyapon ko ing anak kay naa magina hantod karon. Uy, hantod karon na ana sila. Di gyapon gina sila mawala kay ngano. Ang gikan sila makanuno-nuno ana kag gibit-bit gina nila. Oo. Ya mo na ako i-advise sa imuha kung di gina siya maariglo, mauto siya ang solusyon. Kung di man gani gyapon na siya na, mo nang giingon ako sa imo niya. Ikaw na yung magdesisyon. Okay, human ang makasakorte gidesisyonan, ikaw ang magdesisyon nga tag-iya. O ikaw manawagan ka sa mga taong hilabtunon sa imong pako, panawagan. Aron mahunong na sila. Para sa mga hilabtunon sa akong dako nga luna nga kapakuhan,
Hinaut unta nga maluoy mo na ako, ayaw na gyud in taon mo ani. Pasag diin nga ako napudusa ang mo ani, kay dako kayong kantidad nga akong gibuhian, Diba? maluoy Di ba mo. kandusanan, Sarah? Maluoy mo. Tama. Yes. Ano, Jud? Ayaw na ko ninyo una-unahi og ani. Kay ako Bakbaki. bayang puhunan, grabe ginang paningkamot ana para makatanong jud og pako. Nya mo ani ra mo una-una nga di man mo'y tag-iya. Maluoy mo na ako. Tagay po ko ninyo gigayon nga makaani ko sa akong luna din nga mga pakuhan. Amen. Okay? Tama. Gid Maurat siya. maura katong panawagan ni Madam Chuchay. Chuchay og tambag ni Attorney Gloria. Tambag balibag. Huwag kalimutan. Mga kandusanan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bird, Aninohon. Bye-bye. Bye-bye!